Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Nang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaakan ninyo. Mga ison uban sa putli nga kasing-kasing nga mahal nga Birhen Maria atong inahan, atong ihalad kini maong sakripisyo ni Kristo alang sa kapasayloan sa tanang natong mga sala ug alang usab sa atong nga kulawasan. Ug mandam kita sa pagsaulog ni Santos nga misa, maginulsol kita sa atong mga sala. Sugin ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayon ka man nga kining alab bisalig lahat sa kaluyan mo na, O Ginoo ang tanga, ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga akong gipaabot, ipaganaog mo. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ng pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit. O kada isa iyang mga tao, isayo ka, Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, magagagahong sa hatanan, nagasimba kami kahanin, nagadasalamat kami kahanin, nagadaing kami kahanin, tungod sa imong himahayag. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Ginoong Diyos, ikaw nagawa
sa kalibutan. Haloy kami. Ikaw lamang ang Santos, Ikaw lamang ang Ginoo, Ikaw lamang ang labing Lord. Yesu Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Ama. Amen, magampo kita. Gamhanan walay katapusang Diyos, ligo na nga mong pagtupag laong paghigugma. Himo ang abuhaton utan namo sa magugmaong mga kasing-kasing, ang tanan nga imong gipangayo kan namo, og paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kan namo. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoo Kristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Sirach. Ang Ginoo makiangayon, ug dili siya magpakita og pinalabi. Wala siya magbaton ug daang panghukom, batok sa kabus. Kun may usa ka tawo nga magampo, nga siya gilupigan, ang Ginoo mamati kaniya. Kun ang mga ilo ug mga byuda magampo, sila iyang tagdon. Alagari nga mahinangpon ang Ginoo ug dawaton kaniya. Ang imong mga pag-ampo moabot hangtod sa kapanganuran. Ang pag-ampo sa usa ka tawo nga paobsanon, musaylo sa mga panganod ug magpadayon, pagsaka hangtod moabot sa Ginoo nga labing halangdon. Diin magpabilin kini hangtod iyang tubagon, pinaagi sa paghimo nga ang hustisya matuman ug nga ang sad-an silutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabut.
Daykon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang kadaykanan maniya kanunay sa akong baba. Maghimaya nga akong kalag diha sa Ginoo. Makabati ka nako ang mapaubsanon ug malipay. Ang Ginoo nakigharong sa mga nagbuhat ug daot-daot, aron mapapas ang ilang handumanan dinhi sa yuta. Sa pagtuaw sa matarong nagapatalinghob kanila ang Ginoo, ug sa tanan nilang mga kalistanan kiluwas niya sila. Ang Ginoo haduol sa mahinulsolon ug kasing-kasing, ug luwason niya ang mga naghuon. Luwason sa Ginoo ang kinabuhi sa iyang mga sulogon. Walay makasala kanila nga modangup kaniya. Ang Ginoo magpapalibog sa sindi sa kabus. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bahin kanako, miabot na ang takna nga iula ang akong dugo. Panahon na nga mobiya ako ni ining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba og natapos ko gayod kini. Giampingan ko ang akong pagtuo og karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghuhukom ug dili kanako lamang kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Sa una kong pagatubang sa hukmanan, wala gayoy mibulig kanako. Gitalikdan ako sa tanan. Hinaot unta nga dili sila pakasad-on sa Dios niini. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanakog kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo. Ug giluwas ako gikan sa baba sa leyon. Ug luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan. Ug dadon ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo manaakan ninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumalan ni San Lucas. Gisugilon usab ni Jesus kay sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. May duha ka tao nga nagadto sa templo o pagampo. Ang usa Pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang Pariseo naglain pagtindog ug nagampo. Nagpasalamat ako kanimo o Dios nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himabahay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama niya ng kobrador sa buhis. Nagpuasa akong duha ka adlaw matag simana ug naghatag ako kanimong ikapulo sa tanan kong abot. Apan, ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani moyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya siyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasala. Unya mingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang Pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kaya ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Duha ka matang sa mga tao ang gisgutan din ni sa Ebanghelyo karon ni San Lucas. Ang una, kini mao Pariseo. Ikaduha, kini maong kobrador sa buhis. Silang duha maigsuon, nagampo sa sulod sa templo ngadto sa Dios. Pero maigsuon, managlahi ang ilahang kasing-kasing. Managlahi ang kahimtang silang kalag. Ang kobrador sa buhis, makita nimo ang kaputli, ang katahom sa iyang kalag. Tungod kay atubangan sa Ginoo, wala say listahan sa mga butang nga iyang ikapanghambog atubangan sa Ginoo. Usa ra gyud ang naa sa iyang listahan maigsuon. O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasala. Maura gyud na ang naa sa iyang listahan. Ang iyang pagpangangkon nga siya usa ka makasala. Ug sa iyang pagkamakasala, dili gani siya takos nga mohangad, muyahat sa langit. Tungod kay ubos kayo ang pagtan-aw sa iyang kagalingon. Ug unya, wala say laing gisaligan, maura gyud ang kaluoy sa Ginoo. Kay di man siya makapaniguro sa iyang kaugalingon
Wala niya makita sa iyang kaugalingon nga maayo siya. Usa siya ka makasala. Wala niya ikapaniguro ang kaugalingon. He was not proud of himself. Mukhang bugtong ragyod nga iyang ikapanghambog at tubangan sa Ginoo. Ang iya yung pagkamakasa. Sama bitaw ni San Pablo Apostol. Nalitok mapod ni San Pablo Apostol nga matod pa niya. The only thing that I can claim as my own is my sinfulness. The rest are God's graces, God's generosity. Atong itandi maigsuon ang kahimtang sa kalag nining usa ka kobrador sa buhis ug sa kahimtang sa kalag nining usa ka Parisiyo. Makita nato maigsuon nga kulang sa kaputli, kulang sa kahayag ang kalag nining maong Parisiyo. Kaysa iyang listahan, puno kayo sa iyang gipamuhat nga mga maayo ba para niya. Ug mauni ang gipaniguro tubangan sa Ginoo. Naniguro gyud siya nga siya maayo kung ikandi sa uban, kung itandi ang kaugalingon ning usa ka kobrador sa buhis. Ingon siya, nagpasalamat ako kanimo o Dios nga dili ako hakog, dili libungan o dili ibabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama niya ng kobrador sa buhis. Nga kung atong pamalandungan may isuon, wa siya magampo. Wala siya mohimo pagdaig ngadto sa Ginoo. Tungod kay ang iyang gidaig mauman iyang kaugalingon. Nanghambog siya. Nanghambog siya tubangan sa Ginoo nga siya maayo. Naniguro siya sa kaayo maigsuon. Ayang kasing-kasing puno kayo sa pagkamapetason. Naniguro siya sa iyang kaugalingon. Pero dunay usa ka butang nga dili siya makapaniguro. Ang gidugayon, ang gitason sa iyang kinabuhi. Kay mahimo nga kwaon sa Ginoo anang adlaw. Mga isuon, mao po ni siya ang atong tan-awon sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi ba? Kay usahay baya daghan kay tang ikapanghambog ngadto sa atong isikataw. Usahay baya maniguro ta nga mas maayo kay ta kaysa uban. Usahay baya matintal ta sa pag-una-una, sa pagpasigarbo sa taong galingon nga mas daghan tag nahibawan kaysa uban. Gamito nato ang rason usahay, ang gitason o ang gidagayon sa atong panerbisyo ug atong tamayon ang uban. Kana bitong doon na mag uban nga bagong nasakop, naapil sa kapunungan. Unya, moingon nga nangaraan nami. Bisan asang napita, mapundo ka sul sa simbahan, mapundo ka sa mga establishmento, naaning maong mentality. Kini maong pagtintasyon ba? Nga moingon ta, dugay na kus panrabaho na ako. Bag-o lang mo. Ako'y nag-una ninyo. Ako'y nag-unas kuna.
Ulahi kay mo. Kamo, padung pa mo. Kami pauli na. Himuon natong usahay nga sukdanan ba? Ang gitason, ang gidaganon sa tuig, o makaingon ta nga taas kitag kasinatian. Pero wala na to na may suon. Nga ang daghang mga katuigan gihatag sa Ginoo kanato. Wala na to na nga sulod niyang taas ug daghang mga katuigan ang Ginoo naghatag kanato og maayong lawas kinabuhi. Wala na to na nga tunga-tunga nining maong daghang katuigan mahimo og itunggo sa Ginoo nga ma-stroke ta. Ni ka-stroke nato mahiwi atong baba. Di na ta kasulti. Og di na ta makailas atong kagalingon. Di ba? Nakahuna-huna ba ta niya na? Nindot kay tag mga plano. Ikapanghampog nato itong daghang mga plano, nindot kay sanan. Nya atong tamayon, ang uban nga, bati man yung plano. Pero usahay di ta makapaniguro nga ang Ginoo mosulod sa atong kinabuhi, magguba ta ng plano. No? Nga atong pila ka tuig atong gihuna-una. Kinsay nasayod, kinsay makapaniguro. Nagdahom bago ng atong mga Sugboanon nga igsuon sa amihan ng bahin sa probinsya. Wa sila magdahom. Nga usa ka gabi niya na dunay 6.9 magnitude nga linog nga maigo sa ilang dapit. Kita dinhi makapaniguro ta nga dili po ta tayugon. Makapaniguro ba ta nga dili matayog ng fault line. Okay? Naama po kuno'y fault line na to dinhi. Manapunto ani magsuon ba? Kung unsa man ang naan nato, dili ni gamiton nato nga ipanghambog unya tamayo nato ang atong isigataw. Kay mahimo ang tanan nga atong nga naan nato mawa o mahanaw. We have nothing to be proud of. O kunya tamayo nato ang atong isigataw. Kaya tubangan sa Ginoo, kitang tanan, wa yun ta. Kung naamang gani nga makaingon ta nga ako ni, ato ni, ang ato rin yung pagkamakasa. Ang tanan, grasya sa Dios, apil na ang kinabuhi nga atong angkon o nadawat. Dili ta makapaniguro sa tanang panahon. Nga naatas taas, unya ang atong silingan nasubos. Di ta makapaniguro sa tanang panahon nga nindot tag Pinoyanan, samtang atong silingan nagpuyo lang diyas barong-barong. Kaya posible nga may tabo nga mabali ang kalibutan. Kita na po'y nasubos, unya atong silingan, sila na po ang naas itaas. Walay kasiguruan ang atong kinabuhi. Muna nga importante mga isuon nga kita mosalig sa Ginoo. Uban ang pagkamapawsanon. Nindot kayo nga kining pag-ampo nining usa ka kobrado sa buhis mamahimo usab nato nga pag-ampo. O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasala. Kay kitang tanan mga isuon makaluluoy magyunta kung walay Ginoo sa atong kinabuhi. Kay kining atong kinabuhi dili ni atua. Iya kini sa Ginoo. Wala kitay atua.
even our lives. The rest belongs to God. And the only thing that we can claim as our own is our sinfulness, ang atong pagkamakasala. Pero salamat sa Diyos, kay bisan pa man sa atong pagkamakasala, gihigugma lang gihapon ta niya. Kung iya kitang gipagkamatyan, pinaagi sa kamatayon sa krus, o giula niya iyang dugo, tungod alang kanato, o nagpakapahan siya, aron lamang pagpakita, unsa kadako ang gugma kanato. His love is stronger than our sins. Ingon niya na ang gugma kadako, kalig-on sa gugma sa Ginoo, nga bisan ang atong pagkamakasa, dili makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo. Aron mulig-on atong pagtuo, paghigugma nga to sa Ginoo, ato karong pagguhon nga ato nga pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang mahan, ang makagahom sa tanan, magpabuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Kristo ang bugtong anak sa Dios, ganag sa man sa lapay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, ganak dili pinuhat sa kinayas samahan, pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao galang sa atong kaluwasan, mikanaog sa gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, og nahimong taon. Tungod kanato gilansa sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya na matay gilubong, sa katong adlaw na banhaw siya, aron matuman ng kasulatan. Misaka sa salangit nagalingkod sa tuo samahan, mubalik siya nga mahimayaon, aron magkukom sa mabuhi o sa natay, ug ang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi, nagagikan sa manag sanak, dungan sa manag sanak gisimba si Gimaya, ug misulti pinagas mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko apostoliko nga simbahan, naigala kami sa sakabunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala, nakapaabot kami sa pagabanhaw sa matay, ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. O Ginoong Dios, among magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas. Samtang kami nagalakaw nining walog sa kangitngit, midangop kami kanimo karon, napaubos og nahugno, samag naisalaag nga karnero, nga nahulog sa bungaw, mabalak ong naningkamot, nga makahawid sa sangang gabok, nagatuaw nga malingkawas. Gikan sa pagaunlod luwasa kami o Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong dito sa lapok sa Atabay. Uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami o Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Baruch. Nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog.
Pasayloa kami o Ginoo, sanglit, pinaagi sa among mga pagpakig-uyon-uyon, ginagmay o dinagko, gitugutan na mo nga mukaylap ang kangitngitan. Pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo o tigpatuman sa trapiko. Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak o panawis diha sa media. Pinaagi sa pagdawat og mga donasyon gikan sa mga nangawat o mga nagpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa inhustisya diya sa pagpakahilom o pagpanginsayon. Pasayloa kami og Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy modumala sa among katilingban. Kaluy kami, O Diyos, sumala sa mamalaw tayong gugma. Nalumos kami Ginoo diya sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan mao, ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Iskandalosong budget insertions nga naghikaw sa mga kabus ug pundo alang sa pagatiman sa panglawas, edukasyon o kaayuhan. Gimao-maong mga infrastruktura na nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan. Politikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon, hinungdan nga among katawhan nagpabiling kabos o nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka adunahang nasod nga naunlod diha sa mga buhis. Apan nabalhog sa kapobrihon, pinagi sa pagpamulitikang binayran. Kung akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpaibo silang mga kaugalingon, o mag-aampo o magpangita sa akong panagway, o motaliko silang daotang binumhatan, ako gikan sa langit, magpatalingho kanila, o ipahuli ko ang kaayo silang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among naso. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy, o sa paglakat nga mapaabsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawad-an og paglaom. Kay gimugna mo kami o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundi alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami o gisaluban og bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Umari ka, Espiritu Santo, baguha ang panagway sa kalibutan, baguha ang kasing-kasing sa among nason. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog, aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom, ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunungon, pagkamaluluyon, ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod o sa kanasod nga Pilipinhon, diin mo patigbabaw ang kamatuoran, kaangayan, o kamapuangoron. Ginoo, kaluy kami, Kristo, luwasa kami, Espiritu, baguha kami. Pinagis sa mga liyan ni Maria, mahal nga Birhen sa Santo Rosario, among gisalig ang pinalangga nga nasod, nga na sa mga kamot. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako gagawin sa sakripisyo, dawaton ta sa Dios kamahan, makagahom sa tanan. No Dios, ginuna mo nga gamhanan, dawata mga gasang mong gihalan, o gitugot nga kini nga mong pag-alagan, maghatag kanimo og himaya, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo.
ng Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahal, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan, nangay matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit, pinagin sa Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naloy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa papakatao, gikan ni Maria nga Barhen. Nagpasakit siya sa krus, o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, ug sayang pagkapanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, huban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug pusa, uban sa mga angel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa lang walay hunong nga pag-awit. Sa kagahuman, puno ang langit, punuhan sa iyong himaya. Hosana, Hosana, sa kaligtasan. Hosana, Hosana, Hosana. Daigulang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos ni hining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sayang mga tinunan ug miingon. Dawat kini ninyo nga tanan ug kan-an, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo.
sa samang pag-ibig, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usap, mi hatag nini, ngadto sayang mga tinunan ug miingon. Dawat kini, nog Panginom kamo nga tanan gikaniini, kay kini mong kalis akong dugo, sa bagong tuntay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, haron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom ka nako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo umahan, nilipahan sa kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga ngayan, nga matubang mo lagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawas sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pare. Hinumdumyosab ang among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw silang tanang nangamatay diha sa mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag simunaw. Kaluoy kami tanan. Himua kaming angayan makaambi sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang nahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga mahal, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan, ug busa mangahas kita sa pagingon. Amo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan,
Muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. O pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagabasaylo kami sa mga nakasalakan namon. O dili mo kami tugyan sa panulan, inunuan sa kami sa datan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang lutan. Atagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa mong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo, nagigun ka sa mga apostoles. Ang kalinaw ipiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayot ang awang nga mga sala, kundi ang pagsalig sa mong simbahan, ug sibo si mong kabubuto natagi kami sa kalinaw kayo sa ikaw nga buig hari hangtod sa kangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakan ninyo. Ipakita tang pag-iniksunay ang pagdait manaakan ninyo. Kini mang kordero sa Dios nga nagawangtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dako angay mo kalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Ginoo ko, o Diyos ko, maluoy ka kanako, nga usa ka makasala. Magampo kita,
No Ginoo, hingpita din ikanamo ang gugmang among nambita ng sakramento. Ug himuang aking among pagsaulong sa misa, magmabungahon din sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa atong dado ng gugma kalinaw ni Kristo.